You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. O kini ang atoang episode sa Sugilanon. Episode what? 74. Episode 74. Yes. I don't know ikapila na ni nga Sugilanon, but we're here and we're doing it. Nalang ko'y nakita na post sa Reddit ba nga? Ay, ako na lang basa ko. Am I overreacting? Ano siya? Dito sa Am I Overreacting na AIO. AIO. Am I overreacting for walking out of my own birthday dinner after my boyfriend surprised me with his ex as a guest? What an interesting title. Let's see. Ato ka nang basahon. I, 26, female. Just had my birthday dinner last weekend. My boyfriend, 28, male, organized it at my favorite restaurant and told me it would be small and intimate. That is so sweet. Iyahag yun siyang gi-surprise sa iyang boyfriend. Ay, nag-organize Sunday ay. When I showed up, I was happy to see a few close friends and family. About halfway through the meal, my boyfriend shows up late. Late iyahang boyfriend. Okay. Pag-adto niya sa Surprise. venue. Sa venue. Hala, ako ang close friends ug family. Asa ako ang boyfriend? Wala. Nagsugod na sila og kaon kay halfway through the meal man. Okay. My boyfriend shows up late with his ex, 29 female, in tow. Asa sila gikan? O gano sila nag-uban? O sa'yo meaning pag into HHWW? Ay dili, murag sabay lang. Sabay lang. Okay, go. He introduced her to everyone as a good friend, Good. quote unquote, and insisted she join our table. I was shocked, Your Honor, especially since I've told him before that I'm uncomfortable with how close they still are. They text and hang out sometimes, which already annoys me. But he says they're just friends. Moba? His ex acted super friendly and kept making jokes about the good old days with my boyfriend. That is inappropriate. Yes. Even bringing up inside jokes I'd never heard. Ano That kalain? is inappropriate. Kalain. Kabalo na mo asa mi nga side diri. Everyone at the table seemed awkward but tried to brush it off. Alangan naman mag-eksena ang mga bisita. Gani di man na imo ang party. After about 20 minutes of this, I couldn't take it anymore and told my boyfriend I needed some air. I ended up calling an Uber and going home. He's furious with me for making a scene, quote unquote. And his mom, who was there, called me immature for leaving my own party. Mo ba? Now he's talking to me and says I overreacted and embarrassed him. Was I really that out of line for walking out? Am I overreacting or was this actually weird as it felt? And Okay, before ta mamasa og comments, nasa ako isulti. Oh, You are that not work. overreacting. No, she's not. You are not overreacting. If you left the party, your own party, okay lang. Oh, Okay lang. oh, Okay lang na. oh. Kay, una sa tanan, basig na mo ingon ba nga, silos sarap pug kayo, friends ramang ka. Dili ko mo dawat ana nga excuse. Dili ko mo dawat ana nga kana mo ignon sa ko Dili ka na siya mo dawat. Kung uyab pa ta, Tapos, ing ana mo ka close sa imong ex, Oh. karon pa lang mundang nako. ay, oh no po. I cannot live with that kind of life for the next 60 years of my life. Maupod. Nga minyo na tanan natay mga bata unya himuon na po nimong ninang sa mga anak nako ang imong ex. Dili na pwede. Dili ka na pwede. Dili na pwede kay kabalo ka. Naman gyud tay ka ng kanya-kanya man gyud ka ng mga dili man na siya preference, dili ko siya tawagong preference. Natay boundaries ba? Para sa kuha na over the edge na jud ka. Dili over the edge. Nilampas na ka kung magdaladala kag ex ako ang birthday. Oo. Lampas na siya. Oo. Lagpasan nimo oy. Lain ka nagbatasan. Lain siya batasan. Dili siya formal na pagka-boyfriend. Dili siya formal. Oo, di siya formal.
Kabalo ka karon lang ako na realize. Nga naman. I have experienced this. I have experienced that. Dili specifically nga birthday dinner and all of that. Bata pa man ko ato. Uy, pila kong edad? 16 or whatever. Sa imong boyfriend then. Sa akong boyfriend then. Gikan ng iyahang ex sa Manila. Unya, ambot lang nato diri nga kanang pag naay mo ay siguro inga na man gyud na kanang naa gani mo abot nga bisita nga kanang gikan og gawas pa. Huy ni uli siya og Davao, tara magkita-kita ta ninyo. Inga na man gyud siguro na no. Siguro. Pero ang ako ang boyfriend then, excited man kaayo siya na makakita sa iyang ex nga nibalik diri og Davao. Ay, excited ko. Ano siya? Wala siya ni. Wala siya ni ingon ana. Oy. Pero nakahibalo lang ko, nakalimot naman ko sa mga specifics ato. Pero they were all ang iyang friend group. They were all hanging out with this girl. Ni uban ko. Ambot lang ano. So ang reaction ani diri nga dili ko muhawa sa birthday dinner just to show face, I guess. Para lang isulti nga dili ko affected. Pero affected kaayo ko ato nga time oy. Halata pud kaayo nga affected ko ato nga time oy. So bata pa man pud ko ato, don't judge me. Unya Gijudge. Okay. Mga 1 out of 10. Whatever, judge me. Kanang happy kaayo sila. Unya ako miserable kaayo ko na naki. But did you talk about hey, this is like my boundaries is dili dapat mo in communication. Dapat ex-komunikado mo sa imo ang ex. Nakalimot na ko kung gisultian ba na ko siya, pero murag ni anak ko nga dili ko mo sugot. Siguro lang I really forgot. Siguro lang ayaw mo pag-uban kanang mag-hangout man ta naaman tay lakaw siguro lang ha. Nagbuot-buot kong storya sa akong sariling memory. Kanang mauto ning uban ko sa ilahang pag-hangout. And while dito sila sa balay sa ako ang ex. They were hanging out. All of them, their friend group. Ako na alam ko sa gawa sa tindahan. Hala ka, oy, miserable ba ato nga time? Oy, na ako sa gawa sa tindahan niya. Ang ate sa ako ang boyfriend din, na ex. Unsa to, gina-comfort ko sa iyang ate. Gina-comfort ka. Ko. So, mo to, the fact nga, ni uban jud ko sa ilahang pag-hangout, pero naara ko sa gawas miserable sa tindahan. Ibig sabihin, kung ako ang naaani nga posisyon, ani nga si poster, dili ko muhawa. Mo ba? Feeling lang ako. Kay ikaw, muhawa ka. Kuan, kanang pag-abot pa lang, the sight of her, ay, bye! Ano dayon ko? Mahawa ko. Kaya ako dili ko muhawa. Because I have experienced experienced ako ang, duhara ba na, fight or flight? Ay, no. Duhara na. Ako sa flight, gyud ko. Ako sa fight ko? Dili, wala ka sa fight, naka sa kuan. Naka sa freeze. Freeze! Triple F. Triple F. Kay tulo man na. Tulo. Flight, fight, ang ikatulo freeze. Sa freeze ka? Sa freeze ko. Ako sa flight ko. Kisa ang fight? Si Nathaniel Si Nathaniel Black. Manny Pacquiao. Muna siya, guys. Para sa nag-post ani, ako maingon sa imuha. Ako maingon sa imuha. Kung dili mo ganahan, buhatagon ninyo ang say na feel ninyo nga dapat buhaton. Boundary na ninyo. Muna, dili ta kutob. Kung yes, okay mo, naghiwalay mo nga in good terms. Di ala ta kutob. No communication. No bringing to parties. Dili maguban-uban kyud. No hanging out. Never i-hang out. Never i-hang out. Ngano mag-hang out? Ngano mag-text pa? Oo. I mean, mag-communicate good muna ka ng mga pina-Facebook, good na ka ng usahay lang, pero ka ng mag-text, mag-message, mag-chat-chat? Unsa may chatan? Oo. Akong ba na ba, no, ayang prinsipyo, naingon na ako in a very old episode. Naingon na ako ni Bwana, dapat doon, no, kung minyo na ka, pero lahi manggod, sa among sitwasyon ni Nathaniel Black is, minyo na manggod mi, so, kumbaga, ingon siya nga, di siya musugot nga na ako'y best friend other than him. Opod. Ug ako po, yun ko nga, dapat, wala kay laing best friend other than me. Mao gani no, lain po kayo. Ang best friend na to is kitang duha. Tama na. Dapat ing ana.
So, ang ex is, wala jud siya word na F. Ex lang. Dapat dili siya ex na wala F. Dili siya ex-friend, ex-girlfriend, what. Ex lang jud siya. Wala na siya. Okay. Tanggalon na siya sa scenario. Ex-person. Ex-person na siya. O, tanggalon na siya. Di si respeto ay lang man na. It boils down to the word respect. Mm-mm. How much do you respect your current girlfriend? If let me give you a sign. If you bring your ex-girlfriend to your girlfriend's party, you don't respect her. Murag lain. You don't respect her. Labaw na niingon na di ay ni si Opie nga uncomfortable siya nga kontakay pa sila. Nag-ingon naman di ay. Nag-ingon na siya. Giingnan naman di ay kung ang asa ang boundary. Giingnan na asa ang boundary. Unya gapadayon ang boyfriend. Nanungog. Gitistingan ka. Asa ka kutob. Nya dito ra gyud ka kutob. Boundary gani no. Mao gani no. Asa din ang boundary? Di ba boundary is ang kuan, ang tumoy, ang dulo sa Tagalog. Mamasa tag comment. Sige. Ingon si Bamboto. Kakaroto. Organizing a dinner and then showing up late at that very dinner for your birthday with his ex. Hala. Ni buto ikalima ni buto ang ulo. Emoji to guys. Paminawan ninyong emoji. That's actually insane to me. In no circumstance would I be okay with any significant other doing this to me. And they for sure would have got more than me just silently taking an Uber ride home as the scene being caused. Ang emoji, nagpiyong ug nagsirado ang baba. Not telling you what to do since it's your relationship, but you are without a shadow of a doubt not overreacting. Have a better day, OP. Gani. Ako, isa naman gyud ako ma-describe sa iyang boyfriend. Wala siya respeto. No? Wala siya respeto. It means he doesn't love you. The core foundation of love is respect. Tama ka na. Without respect, how can you spell love? Maglisod ka. Saan pag-spell sa love na wala respect, dobe? Hala, di na ko kabalo. A-R-M-X-O? Hala, di na ko kabalong. Kung walaon ang respect sa love, dili ta kabalo mo spelling. Unsay spelling sa love? Y-H-M-C? Hala ka, dapat yung ka magbutang og respect. Dapat yun na respect. Hindi ka kabalo mo spell og love without respect. Basahan na to ang comment ni Neat-W. Ano siya? Quote, "To be honest, this is one of the most evil relationship stories I've heard." Evil siya. To parade in with your ex publicly like that? What an a-hole. He needs his head checked. Unquote. Tinuod ka na. The most evil dili siya ang stereotypical evil sa atong pananaw mga Pinoy, katong mga najumbaga, nablakayan, mga ana-ana. Pero napay laing klaseng mga demonyo. Moni ing ani nga klase. Demonyo. Walay respeto. Walay edukasyon. Bastos. Ano ba to atong lola? Among lola ba? Among lola. Kay nakapuyo mi sa isa ka village. Ay ko ni siya, side story ni siya guys. Bonus, namoy bonus story. Wala ni apil pero giapil na ko. Bonus. Akong lola is a very very boomer. Super boomer ni siya. Mas tigwang pa sa boomer. Usa pa ang mas tigwang sa boomer. Oh no. Basta boomer ni siya. She was born 1935. Unsa man na? Grabe ka boomer ni. Sobra pa sa boomer. Amot unsang una pa siya sa World War II. Kay 1942 ba ang World War II? No. Tama, dyan ka. Anyway, among lola, nakapuyo mi sa ka-village diya sa Davao City. Dili siya gated na subdivision, guys. So, meaning, ang amo ang village nga legitimately bought land na palibutan og illegitimately kanang resided land. Kumbaga, squatters sa ato ang language, ato ang terminology ba. So, ako mga friends dito, most likely ana jud katong mga bata pod nga mga anak sa mga taga dito, katong mga illegal na mga Pinoy anan. Illegal land. Dili legitimate land. Unya every time na magsundo sila sa kuam. Sundoon ko nila, Ling,
tanan na laing ano mangnako na ta kana mangwag mangga or what mga tut magdayo-dayo maghilig bagdayo mo ganino magdayo-dayo ato tag ambot unsay dayuhon nganong jo magdayo wala ba mi mga tumong wala mga goal ingana sa una ang mga kabatan-unan may lingaw lingaw-lingaw lag-lag lang. Pag sunduon ko, na kaysa akong lula nasuko na gyud. Nasuko na pagka matapobre kay dunya hon. Mao gani no, matapobre siya gamay ato ang lola. Akong lola matapobrehon to siya guys kay ang akong lola is a spoiled brat. Spoiled brat akong lola. Kaya akong lolo is kuan siya kanang provider kayo akong lolo kumbaga. Sobra pa sa provider. Ang tibuok barangay ang i-provide. Provider kaya akong lolo, grabe gyud siya ka paningkamang provider ang kung naman koy if a provider comes to mind ang meaning ana is akong lolo jud mo na siya. So he's grabe, the definition. He's the definition, yes. So akong lola is a spoiled brat. Tanan niyang luho ihatag jud. So medyo matapobre akong lola. Kaya gisundo man ko. Gisundo ka sa imuhang mga illegitimate land children. Gisundo ko sa mga friends na ko from the illegitimate land. Wala mi nagkatawa sa ilang sitwasyon. Nakatawa ko sa term na mong gigamit karon. Illegitimate land children. Nasuko dyan di ko pala agon ni gawas siya gipang istorya ay gipang yaw-yawan niya ang mga bata. Mga bastos. Mga way edukasyon. Di dyan ako tumalimtan. And many people heard it. I heard it. My mom heard it. My kuya heard it. Basta dagan kayo. Nag-iskandalo man din. Nilak ko. Kaya di ko kalaag. Gusto man ako sila kauban. Oo. Kaya mula agani mo. Pero di ko palaag. Di ko pagawson. Moto. Side story. Side story na siya. Bonus. Is my grandmother an a-hole? Was my grandmother overreacting? Yeah! Yes! Overreactor ako, mama. Okay, ay, mama mong tawag, pero lola naman siya. Peace. Rest in peace na siya. Medyo OA dito ako, lola. Di gani mo kaon og sardinas. OA siya na, katong mama. time na naghirap na ta. Dili siya formal na dili lola. Dili siya formal na pagkalola. Siyempre, makatawa ba sa story? Siyempre, kay nagdako siya nga, ay dili siya nagdako. Half of her life, nga, sukad nagtanan sila sa akong lolo. Grabe, giprovidean dyan siya sa akong lolo. Tanan dyan nga maluho sa iyaha, pati pagkaon. Upat ang pagkatabang. Uy, trabaho, si mama? Wala. Legit lang gid siya nga dunya ra jud siya legit sa among compound. Housewife. Housewife ra jud siya niya. Upat ang katabang. Wala gay trabaho na pa jud katabang. Giun sana ninyo, guys. Ambot lang na gyud sa dili siya formal. Di siya formal na pagkalola. Nya mo to. Gilibak og tamang-tama na lola. Kaloy pod. Rest in peace. So, pinanggabi na mo to nga lola. We love her. Pero kato naghirap na kay namatay akong lolo. Walay provider. Wala na, anong provider? Walay provider. Karon akong lola kay dili sanay mukaon og dili putahe. Nya syempre naghirap naman akong mama kay akong mama man ang sole provider na po nagpuli sa akong papa. Siya naman nag-provide para sa akong lola. Oo nya kaluyan pud nga wa pud siya ika-provide. Ang akong lola is pension lang iyang ginadawat, dili pa jud enough sa iyang sugal. Dili enough. Dili enough. So akong mama ang paluto, ang mag-provide para sa akong lola, among mami. Nya akong mami, wa siya kwarta, so ang iyang maabri is mga beef loaf, mga sardinas, corned beef. Di mo kaon. Bahalag mapas mo. Ay, okay. Bahalag mapas mo. Basta di lang siya makakaon ng mga chip, mga kachipan. Para sa iyahan na guys, dili para sa mo. Mukaon mi sardinas. Mukaon mi sardinas, mukaon mi beef loaf, mukaon mi corned beef, mukaon mi ka ng mga baratohon. Akong lola akong pasabot. Dili siya. Di siya mukaon kung walay cook. Di siya mukaon kung walay cook. Nanay cook permente. Matingala gani ka ngano naabot siya og 80. Anyos. Sigarilyo og cook. Walay undang, bisyo. Matag buntag, matag hapon, matag gabi. Spoiled brat gito siya, guys. Grabe. Pero doon niya kay to, pero anyway, But we love her. Masking anak na to, we love her very much kay kung dili tungod sa iyaha, guys, wala man puy ka ng wala mi lakas. Okay. Kasamong sa amo ang pamilya manggod, masking anak na sila, pero daghan na sila nangatabang sa amo. Diba? Sagdi lang na niyo akong lola. Basta namatay na ba? Ikaw mo, libakiro kay mo. Wow. You can't defame the dead. Love you, mama. Gani. Anyway, balik na ta. Wala ta. Pagbasa og comment. Ingon ni Poppet.
M. Ano siya, quote, "This is the type of villain arc thing to see in bad romance films. Unbelievable he would do that. There's no way you can stay with him after that." Unquote. Tinuod. Bulagan. Bulagan nga no. Kay respeto. Oo. Ang iyahang gi-cross. Huy, nabay, in fairness lang. Na ubang babae nga okay lang sa ing ani. Nga kana, huy, okay ro, friends naman ka mo sa imong ex. Okay ra na. Pero na ubang babae pareha nako, dili ko okay ana. Dili ko okay sa ana. ngalan nga si Ope, niingon na siya nga dili siya gusto. Ang boyfriend kay ni gusto gihapon siya sa iyahang gusto. Ni testing gyud siya. Friendship over na. A relationship over RO na. RO na. Kung kamo ang type na tao na mahilig mag-keep up og relationships from the past, like from the exes, nga ganahan jud mo mag-maintain ana nga relationship, ang inyong uyabon kadtong okay lang sa ing ana. Tama ka na. Well said. Para dili villain arc ang inyong story. Well said. Diba? Tama ka ang na. inyong uyabon kadtong okay ra nga migo mo sa imong ex. Kay kung ang inyong giuyab is ang boundary niya kay gyud ko mo sugot na migo mo sa imong ex, mahimo kang demonyo. Demonyo ka. Demonyo ka. You're evil. Oo. So dapat timan-an to ninyo ha. You have two options. You have two options, people that are like to maintain relationships with exes. This message is for you. Either uyabon nimo ang tao nga ganahan ra pod sa thought nga migo ra mo sa imong mga ex. That's number one that you can do. That's your option. Para dili mo magkagubot. Number two is ayaw na lagpanguyab o niya keep your relationship with your exes. Wala kay uyab. Kay wala may masuko. Wala masuko. Oo. Ing ana. Mo na siyang tama di ang abuhaton. Nihatag na mig solusyon ha. Nihatag mig solusyon. Ganino. Another comment. Ingon si Cheese Pancakes. He's concerned about his own feelings and being embarrassed at what was supposed to be your birthday dinner. Gani, birthday pa dyan mo. Kalain po na. Pinakabastos sa tanang bastos. Gani, bastos ako. You've made it clear, I assume, yes, I also assume, that you're uncomfortable with their relationship, but he just ignored it. Gani. That's what he did. Gani, gingon na ni Kringkay. On top of it, it sounds like he's gaslighting you, trying to make you feel like you're acting crazy for being upset about the situation. Gitestingan lagi ka. Gitestingan siya. You're not overreacting at all. This would be a complete deal breaker for me personally. Gani, deal breaker na. Para sa ako nga tao, deal breaker na siya. Dili na lang ako yung uyabon kung ganahan di kag mga ingana amigo mo sa mga ex. Tama. Dili na lang ako, lahi na lang nga babae katong musugot og ingana. May pano, kabalo ka, iyahang ex, iyahang uyabon. Gani no! Gano mag-chat-chat? Dili, ang pangutana, ngano nagbulag mo? Nga nagkuyog manggapon di mo? Mano? Kung magkuyog di gapon mo sa mga birthday sa laing tao, ngano nagbulag pa mo? Mao. So, unsa inyo hang gibuhat? Nanungog, nanungog. Sayang-sayangan ninyo ang oras ni Op. Kani, basahan na to ang comment from Snoodogs174. Snoodogs. You did not make a scene. He made a scene by dragging his ex to your birthday. That is a scene. Like it was no big deal. After you already told him you weren't cool with it. That's straight up disrespect. You didn't overreact. You just had enough self-respect to leave. Correct. Honestly, he and his mom should be embarrassed, not you. Tama ka na. That is straight up DISRESPECT. Gani. Find out what that means to me. Nakoy na-realize. Ang mga guest, wala respeto ang boyfriend. Aside sa wala kanya girespeto bilang girlfriend, wala po niya girespeto ang mga guest. You're putting the guest in an awkward position. Mao. Siyempre, wala man na sila maingon. Ay, lami ang pagkaon. Ay, lami. Creamy ang carbonara. Oo, no? Hala, tamis ang leche plan. Dili ka ayo siya tamis. Oo, tama ra gyud ni siya. Kaya taas ba akong sugar.
syempre, Ingon sa mga guests. syempre dili kayo create og deeper conversations ang guests between you and your girlfriend's kanang experiences kay birthday man to sa imong girlfriend no. Syempre ang conversation will be about your girlfriend, Dapat at lang. deeper conversation about ana ba. But they can only do small talks because Kay ano. Ay, padayon. o gani, you can only do small talks, you can only say small talks because nagdala kag tao nga outside your circle. Napaisa. Unsa man? Kay nagsige di ay sila og istoryahan about their good old days. Gani no? O nya, nag-inside jokes na sila rin nakagets. Oo. Ako tayo, sila nga. Kay remember ka sa una ka daw. Sa una ba no? Nya ang mga guests kay. Di mga guys, tamis ang leche plano. Uy, ang ice tea, tabang pud gamay no? Wala, pangayo daw dito og asin be kay murag. Tabang-tabang lagi ni ang kanon ay. Ano pong asinan ang kanon? Diba? Gibutang nimo ang guest sa awkward nga situation. Gitistingan po niya ang guest. Gusto po niya tistingan ang guest. Asa mo ko to? Nag-eksena lagi siya sa fact nga gidala niya ang iyahang ex late pa gyud. Aha mo gikan. Nag-make na siya og scene kato pa lamang. Nabutang na ka sa ana nga scene nga naay mag-uyab nag-away sa mga tubangan. I don't know, I forgot. Ako nabutang na mi ana nga scene. Di ay ba? Nabutang na mi ana nga scene ni Naknak. Tell me all about it. Dili ba kanang dili man sa nag-away gyud nga huge blown up situation, dili nga kanang medyo may mga snarky remarks here and there na murag may padulong naman ig-away oy nga nang anak ba? Kanang ko tay kanang namisita mi sa mong friend tapos nakalimot akong friend nga ibutang ang bahaw sa gilutuan og adobo. Kay lami daw na, di ba? Ang bahaw ibutang sa I would imagine. Mga ibutang diri mang bahaw sa magkamura magkagkaron lang oy. Anaon. Ay, lain man dai na mo istorya. Lain man. Syempre kanang close ko sa akong friend na female. Pero katong ang iyang bana dili mi close. So kanang pag maminaw ko ana marag that's my first impression. Ano ba? Lain. Lain na siya. Lain ka na. Pakita po ninyo kanang sweetness in front of the guest ang imuang partner. Balag plastikan. Oo. Dili mo makipagplastikan man lang. Grabe naman po. Oo. Kung dili mo kaya makipagplastikan, ayaw na lang yun og istorya. Ano man na, uy. Kana, napatay lang comment there si mean-photograph. Quote, if you act like you're okay with this ex being around, you're a sucker. Bitaw, tama. There's no way that I'll believe that they are just friends. They had an intimate relationship. What makes you think a man is gonna just hang around his ex because they're good friends? You're not wrong for walking out, and don't let anyone tell you embarrassed them. He disrespected you the moment he walked in with his ex. Correct. Correct, tama ka na. So, tama lang po na ni Hawa siya, no? Kay kanang... Kung dili siya mo hawa, it means, makatolerate. Okay siya. Okay ra siya. Makatolerate din ni siya nga sitwasyon ngayong ano. Pwede di ay may magpadayon. Pwede din may mag-neo. Gitistingan niya. Gitistingan. Do you want to ba? be my girlfriend, the two of you? Oh, no. Cause I'm so sick of just one. I want the two. Oh, kahawda na niya. Oh, di ba? Ingon ni crazy leadership. Quote, you should reconsider the relationship. Bitaw. He crossed the line by bringing her to your birthday dinner. You have expressed how uncomfortable you are with their relationship, and he chose to disrespect you at your birthday celebration. Block him and move on. Update me. Hello? Demanding. Demanding si crazy leadership. Demanding. Nangayog update. Wala pa siya na, would you update me? Ang ilang gayon lang kay, update me. Oo. Di kaya the Reddit people would appreciate if there's any update. Wala yung mga yung anang hangyo. Diretso, update me. Nga na, di ay na. Kay disrespect manggod to. Kanang isa siya sa mga deal breaker na buhaton manggod. Labaw na nga nag-express na si Op na dili siya gusto. Hoy, ako wish para sa talang tao nga dili nila ni ma-experience. Ako, as far as I can remember, I haven't experienced this. Ay, good for you. Salamat kay Nathaniel Blank.
Oo. Salamat. Gina-emphasize yun ako na it's always about respect. If you don't respect your partner, there's no love. Mo na ang sign ni mo nga, sikag pangutan na, love pa ka ko niya, si Felicia o Jampol, mo man na ilang content. It's around, it's about, ang ilang content kay, about a stereotypical girlfriend who's over-jealous and Dili siya stereotypical. Mura siya, possessive girlfriend. Exaggerated na siya ba? Na maybe stereotype, exaggerated stereotype. But the kind of character she's playing, kay kanang murag real. Believable. We know some people. Ay, di ay. Dili mi magtel. Lagi ka kung dili ka mag-remember sa ako. Dili mi magtel. Ang character man gud ni Felicia sa ilahang content sa Happy Friends vlogs kay kanang kutay ni istorya siya sa nagabaligya og ice water. Siya iyan na naman ang pinaglalandian mo. Si ate ice tubig. Ana, kay ganun ka pa pag bibili sa kanya. Ate, pabiling ice tubig. Oh, bakit ka ganyan magsalita sa kanya? Gusto mo siya. Ana, murag nga na good. Well, there are people. There are people that are jealous like that. Ing ana ka OA, yan na po yung mga tao nga kanang chill lang jud. The cool girls. Pero cool girl lagi pero mahimong gone girl. Patay. Mamatay. Nabay namatay ato? Wala. Walay namatay sa gone girl. Wala. Ay. Naaoy gipatay niya si How I Met Your Mother. Ay, si Neil Patrick Harris. Oh, yeah, I remember. Wala, oy. We just talked about him earlier. Yeah. Anyway, diri na ta kutob, guys. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is bisan og bisag. Bisan og bisag. Spells. So these are two words. Yeah. Their spelling is B-I-S-A-N og B-I-S-A-G. So na ako'y nakita dito sa our Bisaya na post. Nanguta na siya kung unsay difference sa bisan o bisag. Unya katong commenter na nakita na ako dito. Tama to yung giingon nga ang bisan ang root word. Bisag is just shortened nga bisan og. Dili ko mutuan na. Pero mao na ang akong theory og mutuo ko sa commenter og maupo na ang akong theory nga bisag is just a shortened bisan og. Pwede pod bitaw. So in Cebuano, bisan and bisag are often used interchangeably but they have subtle differences in usage. Bisan is more formal and commonly used in written Cebuano. It means even if or no matter what. So example, bisan unsa pa siya, akong higugmaon siya. Bitaw. No matter what she is or no matter what he is, I will still love him or her. Moto ang yung translation in English. Ang bisan ginagamit in a more formal discussion. More formal writing. Bisag is like almost like gishortened na good siya nga I think murag siya nahimong dili man siya slang, 'di ba? Pero mura siya colloquial term, I guess. Bisag. Siguro evolved lang siya nga bisan. Mao gani no. Bisag is more conversational and informal. It carries the same meaning but is more commonly used in spoken Cebuano. Example, bisag pobre siya, buutan man. Pero unsa day jud na ang meaning sa anang bisan sa English? I would say you already said no matter what, right? Murag even. Even if. Even if. So bisan pa or bisan og. Even if he can't read, the teacher allowed him to graduate. Bisan pa og di siya kabalo mo basa, gipa-graduate gyapon siya sa maestra. So mo to ang example. So kung mo ingon man gud kag bisan pa, usually bisan pa akong madunggan. Lahi na ba diri baskin? Bitaw no. Sa Davao ba? Ambot na asa Najud language evolution no kay baskin. Baskin unsa lang. Baskin. Masking unsa niya himong baskin. Gigisagol na ang masking og bisag.
Ano ni siya, ang bisan manggod ginagamit usually with a preposition. Kaya naman yun tayo preposition, diba, grammatically. So, ang preposition usually is og, diba? Dili lang man ang og is not just and. It's also a preposition. Like, it can be off, it can be... Basta preposition na siya. So, pag mayroon kag bisan pa, naagyo na og. So, nahimo na siya bisag eventually. Bisan pag. Pero asa man gikan ang baskin? Wala ako kabaloan na. Basking unsa pa siya kabugo, gipag-graduate gyapon siya. Wala ako kabaloan sa nagikan ng Pero murag the same ba siya thought? The same siya meaning. Baskin, bisan, masking, bisag. Bisan, bisag, basking. Oh. Ang basking lagi gisago lagi na masking o bisag. It's so funny. Mo gani no. Ay nako, bisan pa og giingnan na niya nga di ko komportable nga friend gyapon mo sa imong ex. Gidala gyapon niya ang ex sa birthday. Oh. Bisan pag ing-ana nag-ingon na siya, gidala gyapon so walay batasan, di ba? So maunang nakaingon ambot kasi nag-ingon na nga ang bisan is more formal because it is the original, I think it is the original form, bisan. Ang bisag is just a shortened na bisan og o bisan pag, bisan og, bisag. Na shortened na siya. Pero lagi na ang maskin og bisan sagol nimong baskin. Na imong baskin, Carol Baskin. So baskin pag niingon siya glab kaniya, dili na tinuod kay wa kaniya girespeto sa imong birthday. Mao. Di ba? Tinuod na siya. Tinuod ka na. Dili ta mag-vote in the poll. Oh, guys, gilahin na mo. Dili na ta mag-vote in the poll. Oo, kay murag feeling nako mas appropriate ang vote in the poll diri sa Sugilanon episodes. Gani, mas appropriate ni diri kay dili siya na mo di kay mi makaisip og vote in the poll sa mga sa mga nagdilaab diri ta sa Sugilanon, okay? Vote in the poll! Okay ra ba nimo nga close gyapon ang imong uyab ug iyahang ex? Kay kanya-kanya betag preference. Oo. Comment mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends and subscribe to get notified of the latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O basig na amoy mga suggestions para sa amua, letters or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Our QR codes for GCash and Coffee are there. You can scan it and then you can send your donations to us. Salamat sa ato mga donors again. Thank you so much. Thank you. Maura to. Maura to. Salamat kaayo guys. See you next time. Bye!